In nomine Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia, plena dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancto. Amen. So, maayong buntag kaninyong tanan. May parang man ako sa mga cellphone ni. Welcome sa ato ang programa sa TV Apolya Puntergumento, gipanguluhan o gipangunahan sa Catholic Apostolic International, Sir Arjo Seno. Uban ni ko ninyo sa kadali ilang panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page, RJ Roland Seno II, the TV Apolya Puntergumento. Sa wala pa nakapag-follow sa atong page, i-follow ninyo atong page, kining naka-live karon. At the same time, katong uban natong mga pages, RJ's Vlog 2022 ug Kuya Apologist TV. And yun, sa wala pa nakapag-subscribe sa itong program, sa channel na to sa YouTube, i-subscribe ninyo nga to ang channel, The Lay Catholic, Apologist and the Official, RJ Seno II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O nga, pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And sa mga Katoliko nga nitabang, o karon na yung nagasupport sa programa, daghan-daghan king salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kaya nga itong program, anaagi hapon din social media. And sa gusto pang utabang, kaya lagi until now nang ginahalang gihapon kita sa inyong tabang kung susuporta kay lagi mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang o inyong suporta. Sa gusto mo tabang, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers nga atong ihatag kung inyo aming i-message kay wala ko nagagamit karon og StreamYard kay expire naman ang ato ang StreamYard. Nya wa po ko ka-live kagabi kay until now nagpeslango gihapon ko o kan ko kanang nagluya ambot sa sipon siguro ni init nya mubugno nagkalit ba ana. Sir King, mayang buntag sir ug sa imong pamilya. Sir Ricky Bardon, yes sir, mayang buntag nimo ug sa imong pamilya. Okay, gabi nagpost og update para sa this coming May 4 debate para versus kita og sa kining sa Seventh-day Adventist. Unya no sa pagkaunsaa ang atong amigo nga gikan sa gikan sa tawag ining Seventh-day Adventist nga sila may nanghagit. Ako naman ni balihon nga ako na mohagit sa ila pagkaamawan na lang gyud. Pagkaamawan na lang. Unya gusto nila balion lang kuan Sir Alex Gabi may buntag sir. Gusto nila balion ang amo ang kasabutan adtong last nga nag-adto mi sa nag-adto mi sa Tagum City for the pre-debate conference. Gusto nila iwalay visa to. Di man na pwede. Kay kung sa ba standing na ang ato ang standing na ang ato ang contract in agreement. Nagka-agreed na ta sa topic, nagka-agreed na ta sa rules, nagka-agreed na sa time and venue. Sa venue Digo City pero sa particular is siguro ba this week kung mauli-ulian ako maglukat ta og permit for the tawag ining venue para sa debate. And syempre dako-dako man og amount ang sa plaza. So dito ta sa Barangay Gym possible paningkamutan ako dito sa may playa siguro possible. Kaya duol-duol ra and duol po sa sentro. And syempre kung ato ang i-plug na sa ato ang i-plug na sa ato ang kining Facebook. So pasabot daghang mga taga Digos o taga Davao del Sur nga mga daghang mga Katoliko nga nag-message sa nga ikuan ang particular venue kay mangadto sila ana nga panahon sa debate. Ma'am Sheng and Sir Ray may buntag. So mangadto sila. So ingon ana ang nahitabo. So karon sa dagan gabi gi-message ko ni Mr. Tibugol. Ingon pa niya nga ana musukol ba daw ko sa iyang challenge. Buwing i-challenge na ko sila para madayon daw May 4. Buwing humanat na nagkasabot. Humanata na terus o gani na eyewitness ka nagpirma concerning sa ato ang gitawag og rules. So kung di sila mo sipot anang May 4 mga sir ug mga ma'am kaulawan na sa Seventh-day Adventist. Okay lang kung wala nila gi-publish publicly ang ilahang challenge natong mga Katoliko.
Gipublish ba na publicly niya pagkahuman sila ra pud ang moatras ana yang ilang reason wa mo gud ni kaangay dito sa tema. Okay lang kung tag siya dito nakikirgo sa kuha. Sa panahon na nagplaster mi og nga topic o namin ni Sir King. Kauban mo gyud ako ni Sir King at that time. So ang nahitabo after nga nauyunan ang topic dito sa pre-debate conference, iya lang lubag-lubagon anytime. Wala formal. At the same time, gusto niya nga naa siyang unahuna, moy ako ang ipamatud-an. Dili, oy, katoliko ko, dapat ang among pamatud-an, ang amo ang gibarugan, ug sumala pa ninyo, amo ang giklaim. Dili pwede nga magbarug mi nga tawag ining. Dili amo ang giklaim, ug dili amo ang gibarugan nga pagtulunan. Sir Carlo Torres, may buntag. Yeah, Sir Sandy, may buntag. Di kay grabe karon ilang depensa sa ilang di problema kay actually sa tinuod lang dili kay kung tawag na nag-communicate na or magtubag-tubag na sa ilahang mga accusations nga naman kay mo nagiingon nga action speaks louder than words. So ka nagulat ko pabuton ta na nga panahon nga mahitabo ng May 4 pag di sila mo abot ana buti pasabot talaw sila sa ilang kaugalingong hagit. And at the same time na may penalty ana 500,000. Standing naman good ang among agreement. Gawas lamang siguro kung ang actually kung tulo sila nakig-communicate na ako kay tuloy biya to kung kaatubang dito. Sir MJ man pinsahan niya sir maayong buntag. Bugat kayo mga pagsultin tibugol ba hinuon word pa lang alam na kauban. Buwing. Di nagka-problema na sila eh. Nagka-problema na siya. Nga naman kay napasubo naman gud siya. Sigurado maging mapasubo siya. Nya pagka mingon nga pasangil nga intimidated siya. Dili man siya intimidated. Hadlok lang gid siya. Hadlok lang gid siya. Tao bagid to Stibugol sir o yawa maglibog mo lagi. Gusto nila nga kanang ang gusto niya nga katong gilitok niya siyang bakba mo kung pamatud-an kabuang ba. Mr. Tata Mari may buntag, si Daryl Austria may buntag sir. Ang topic na mo is ako sa kitang Katoliko. The Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible according to the Bible and standard references. Pagkahuman na ipa-withdraw daw ni mo iyang gisabot. Dili oy di na pwede ipa-withdraw. Sir RJ na to pwede maka-atlas ito the world witness ko ato ni perma ko ato gi-review ubasa ang duha ka topic. Nadawat naman ito the world, dawat na niya kay wala siya naglangas na ato, approve mo, gani. Una kung ako ang gi-point Sir King. Di ba kung ipa-withdraw to sa kuha dito pwede i-withdraw. Standing na ang agreement. Ambot nga nung daghang ka sila og alibay. Nga sa ubang mga defensor Katoliko, dali ra man ka sila ka istorya. Nya sa kuha nganong Serep diligid mo to nga symposium na lang na ako'y kuan Sir MJ na ako'y plan B kundi sila manunga si Reggie Intan yes sir maayong buntag kung sila paistoryahon ang Adventist mong tinukod ni Kristo kung sila paistoryahon pero ang ebidensya paistoryahon kitukog ang mga Amerikano sa pagkapila silang pamatuod ang doktrina sa pato kinaiya niya pagkahuman siya pa Tima Ilhan Sergeant Talaba may buntag bisa pagkapila sila magsigi og kanang bitong reklamo kay okay lang kung tawag siya na kung kaistorya kay pwede mo sabi nga pwede ba nga ato aning ko anon kay na ako ang nakuanan ako ang na pamanandungan nga mas maayo nga ingon ani nga tema ingon ani nga construction sa tema kay actually usara magyud ang iyang purpose. Ang iyang purpose, ang iyang objective, inigar niya nga ang simbang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Mura man ang purpose, regardless kung saan nabutang na construction sa tawag ining topic. Kaya ang gusto magud niya, one holy Roman Catholic and Apostolic. Dili man na mo teaching na to. Basig na siya naibawan nga laing siktaan na nga mao ni pangalan. O dili man na mo teaching simbahan Katoliko. O nya di pwede no nga magbarog tag dili ato ang kuan. Dili ato ang teaching. Mao na sir, sa bato mao na sir nga pag naghatag og sudan sa silingan unya gibawi ug balik mao lagi.
Insan, good morning, Insan. Yes, matutuloy pa rin, Insan. Yung sa May 4. Hadlok mo na sila ni mo, sir, kay para na ho, sir ha, ikaw may pinakabuhi. Maulo ta na, sir. Ma'am Sheng, onsay intimidated na sa iyang meeting pre-debate sila ang marag gusto mo intimidate. Ni mo malas lang nila kung maogani Sheng. Di ba, tulog sila nagtabang sa kuha niya pagka mamingog pa sila intimidated sila. Musukuan pa ba diya rin nila ibaon ngulo? Di mo dito mao niya. Topic na. Bisan gani akong kagalingong topic, nagbuot pa gani sila. Ako, nadyo ko evidence sa kagipirmahan na ako daan. Ang temang pamatud-an unta, resolve that the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ according to the Bible and standard references. Gipabutangan nila through Christ in the Bible. Oh, sige, para madayon lang ang topic. Madayon lang ang debate, no problem, sige. Akuan ng kuanan. Nya pag-abot, pagkataod-taod, pagkaugma, pagkasunod na ingon nga di tumao, kapuing. Send basta pwede makontak tong kauban ni Tibugol para mas masubo gyud to si Tibugol. Actually kami raman duha ang naay-contact, Sir MJ. Kami duha ang naay-contact. Siya ni bahala atong iya mga kauban kay sa kung sa tinuod lang, kung ingon sila nga dili to ko antong kasabutan na, tulugod sila. So ang mo decide adto dili lang kasi Tibugol. Ang mo decide adto tulo sila. So kung naay decision nga tawag anang ipausab or kuan, di moatras una sila sa katong topic at atrasan sa nila. Ngayon sa surrender mi adto nga topic, dili mi adto gusto. Surrender mi adto. O kung may sa surrender sila, okay. Kung pa sila surrender, ilang kaugalingong hagit, kung sila surrender. And at the same time, ako pahagito na po sila, isa day mo. So mo tinuod ng iglesia kaya para i-challenge na mo. Kami ang tinuod ng iglesia. Kamo dapat ang mo-challenge mo. Mabuto gidawat lang ko inyong challenge. Hilo man laging yung mga kauban, sir. Siya may, actually, sa tinuod lang, sa tulo nila, sa Tibugol na may labad ang ulo. Kung imuhang tanawon to nga mo ang conversation, katong sa full video, sir, kasabaan din sa duha. Insan, hahakot, hahakot din po sila ng, kaya nga possible, marami sila insan sa panahon na yan. Okay, kinsa pa si sir ipa-explain ragod ang mga kaatbang ni mga ilang organization structure gikan pa sa ilang mga unang church leaders nga makonect kadto kang St. Peter dili lang magisgot. Ayah, tinuod na nindot ng argumento. Sir Tagbar, yes sir, may buntag, sir basta dili matarong ug masa magtibog ang buing. Sir Rolando Romulo. Sir Ray, may buntag, sir. Kasi lang mo gabi pa ko naglaid akong lawas ba. Pero ako na kalive gabi, mag-live na karong morning. Sir Almohalias sa Christopher from Bukidnon, may buntag mo, sir. Shout out sa imong pamilya. So mahita mo, standing naman ang tawag ining topic. Kinahanglan mo abot gud sila anang panahon na. Kay daghan ang mga consequence nga mga manghitabo og di sila mga bot ana. And at the same time, lima kag-ako ra isak in company sila. Sa mo ilang hadlukan? Diba? Mo gani Ma'am Sheng. Isa mo ilang hadlukan? Ako ra isa. Wa ko kabalog pila sila ka buok. Magud sir kita jud nako ang full naglibog na iyang mga kauban sa iyaha, approve na iyang mga kauban unsay nya siya ni approve pod pero pagkataod-taod mo simang basig-basig na yung problema sa psychology. Pangunahon na si Mr. Tibugol. Hindi kay pahilo to. Not feeling well kay guro ni. So ingon ana So mo na Sir Dens, may buntag Sir Dens. Murag nagpislango man ang imong tingog sir amping og pa-condition. Gabi pa ni sir, gahapon sa hapon pa niya nagsugod. Pislango jud ko, maglain akong lawas. Sir Alex Gabi, corrected ka sir kita magud tinuod mo tinukod ni Kristo sila gyud. Mo bit nga sa kuha, kung gabantay mo dili kay nako kinaiya nga mo challenge. Mudawat lang ko sa challenge, pero kung mingon ta nga ako ang mag-initiate nga mag-challenge ko, dili kita may tinuod. Unsa pa may atong ipamutud-an sa ilaha? Mutuo sila sa dili.
motuo sa dili, ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Kung moingon sila nga di na tinuod, dili challenge me. I-challenge ko. So gi-challenge man ko, o mo to ato ang gidawat. Hadlok lang jud sila mabuking maunay maolagi pero matingala ko ba nga dali lang kay nila istoryahon na ubang mga defensor sa kuha na sila alibay. Kung musukol sila sukol ay nagdaghang istorya pa. Actually kung tan-aw gyud nato ang ilang intention na magit unta bungkagon nila ang simbahang Katoliko. Mo na intention nila. Mo na ato ang giplastar unsay tama nga topic based sa pagtulun-an sa Iglesia Katolika. Kung kang una pa lang, hindi na magkasundo yung mga pastor, kaya nga insan ang ilang kahadlukan, sir, ang ilang pagtuo nga titinuod. Ayo po, sir, kumawas sa pag-aray. Good morning. Ingon ana ang nahitabo eh. So, mauna, musugod sila sa dili. Mudawat sila sa dili, ana. Human naman, standing naman ang kuan. Na may, napirmahan naman na mo ang rules, venue, niya. Particular venue na lang ang wala pa. Maiba lang ko sa topic para ni mga simutod ng Katoliko. Daghan kaayo Katoliko nga pabor kaayo sa Catholic Defender pero idol nila sa politika. Sa daw istorya bugal-bugal gipaabog. Yun na politika Mr. Suarez. Tawag ano kung maingon nga ipokrito. Sa tinuod lang pwede kayo nako pribahan na kamoy ipokrito. Sir Adonis Salvaria, tinuod na sir, tinuod na. Basta gusto nako nga ako ang musipot. Dili pwede nga dili kita ang musipot. Musipot gyud ta. Og ako na mo plaster anak ito naon nako atras man sila. Ako na mo plaster anak para at least ang mahitabo na madyo ko reason. Na adyo ko reason. Sir Manuel Tolora, good morning. Bintaha pamantong gamay si Miano kumpara ay oo tinuod na Sir Carlo. Duda ko ana nganong i-appeal niya ipabutang sa tema sir tungod maugyod na iyang gusto ipabasa. Actually, kung ang ilahang reason, ang tema mo ipabasa sa Biblia, binuang na. Binuang na. Ang tema is gutan, dili. Ang tema mo ibasahon sa Biblia. Yes, Sir Erwin, mayang buntag from Cebu. Kung dili mo sapot sila schedule, debate karong May 4, sir, atong filean. Pohon, sir. Usa na sa to ang mga plans, Sir King. Usa na sa to ang tawag ini nga mga plano pohon. Gasto tag panahon, gasto tag tanan. Mo muna kung sulti sa iya, nakagasto na tat. Kung sakad ba, para sa pagplaster lang. Sir Glenn, sisiban niya sa mga buntag, kay kung dili mo dayon nga tubang, sir, daghan na siyang natigom, gikan sa iyang membro, nga pambayad sa 500,000. Matibugol yun nagsamot. Ingon niya, di mo na siya madag sa 500,000. Let's see. Let's see. Ingon ana ang tawag ining mahitabo. So man na kita mga sir ug mga ma'am sa tinuod lang preparado na ta. Gyulat na nato ang May 4. Actually sila gani nagbuot ang May 4. Sila nagbuot ang May 4 kay sumala pa nila nga katulong iyang kauban si Mr. Edwin Vox nga wa daw sila ana sa Abril. Kaya daw sila itawagan ng mga biyahe mo na May 4. Yun ko, sige, May 4, no problem. Kaya practice, taas-taas pa ang preparation. Nga pag-abot, wala ang simana, kaya lagala ng baba. Basa ka kay baba. Di ba? Basa kay baba ba, magsige reklamo, niya pagkama dito sa pag-atubang na, shipper ang baba. So, ingon ana ba? Kung naagod sila'y bayag, barugan na nila ilang gisulti. Kung naa sila'y bayag, may mga bayag ng mga tawhana. Sir, contact na daan og lawyer. Actually, na ko'y gikuan ang legal advisor sa LCA. And also, napag ko'y doon po sa ka-lawyer nga asawa sa kauban nato sa LCA. Dili naman nga sir kay magkalibanga sila ang adlaw. Wala Sir Oliver. Agoy mauna diya tuga-tuga og hagit partida Sir RJ usa kung tanaw nyo and company sila sa ko dili ko pwede god nga naagog ko'y kauban nga moatubang gyud sa ila ilabi na sa cross examination pero ang sa kuag maski pili na ko nga ako lang sa usa kay para at least dili ko ang tawag ining argument ba. Di magyud na pwede mag-challenge ang Katoliko kay wala na pamatud-an kay maumay tinuod sila mo gani Sir Ray tinuod na.
Yes, Sir Romero 23 may buntag. Nihatag na nako ang address, anak bro, kung dili na, ihatag na nako ang, kung di na mo ito nga, mawalagi. Sir Christopher Balaba may buntag. Yun ana ba? So, ang sa ko final naman na, date na lang amo ang gihulat, kay sumala pa ganin nila, nga ang amo ang ako na lang tawag aning hulaton ang katong formal gyud nga kuan formal nga ang ilang hulaton katong formal na lang katong wala na erasure nga kuan para pirmahan na lang nila mo may kasabot pagkataod-taod di na pirmahan ka buing ba kasi ko sukol ra na karon pero sa duol na ang takna kakak na sila mo ilagi Sir Edgar pero ang company man sir bisag dili siya mosugot kay nag-approve sa iya duha ka buok na kauban pildi gyapon sa oo tinuod na Sir MJ. Sir, if di mo sukol, ay insin na po, Sir, pohon, Sir Romeo 23. Ingon sa mga lahing religion, Sir, nga ano kuno Catholic, tinukod ni Cristo 33 AD man. Nito mao ang Catholic 30 AD man daw, ni Saka si Cristo sa langit. Magtuon sa sila una, Sir Reggie Intan, o tawag ining, nga kining sa counting of years based sa mga historians. Kaya ng 33 AD o 30 AD, based sa counting sa mga historias, dili na siya conflict. Depende na kung kinsa ang ilahang gibasihan nga nagsulti nga 30 AD wa na si Kristo. Ana. That is day is a Christian cult na maolagi. Sir Carlo defending champion ang Katoliko unya ungo mooy challengers. Iya, tinuod na Sir Carlo. O kita ang tawag in tinuod niya pagka man kita mag-challenge. O sa pa may angay ako pamatud-an nila. Musugot sila sa dili, mudawat sila sa dili, ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Pero ang point ana, kay gusto man nila i-challenge kay para manguha sila og members Katoliko, then atong gidawat. Dili man kita ang challenger. Sila man ang challenger. Sila bitaw ni una og move sa tawag ining pagpanghagit sa maong debate. Nya pagkahuman karon taud-taud sila na puy mo atras. Way mga bayag tuga-tuga man nag-challenge niya pagkahuman. Di pero ato na pabuton sa May 4 kay basta hindi mo surprise sila di ba? Mo surprise sila. Sir once makatunga na sa Tibugol ipita gyud sir. Actually sukad-sukad sa MJ pamangju ko ba sa nakigatubang ko di wa pa jud sa nahitabo nga ako ang luagan. Nga naman kaya nga kung tan-aw magud na sila Sir MJ mga tigpatay og kalag. They are murderers of souls. Man di na ko naluagan kay daghang kalag mga matay kung atuan ang luagan. Dili pwede luagan. So, madayon ang debate ha. Madayon na May 4, 2025. And karon nga week, magkatigom-tigom ko, mag-adto tawag ining kuan, mag-scout na daan og mga sound system kay para sa mahitabuan ang debate. Mag-scout na daan og sound system. And pagkahuman ana ako ang i-contact po sa Sir King for the tawag ining sa moderator mag-seminar sa Rus ana para at least dili po bias sa ilaha ba kumbaga mag-seminar sa Rus mag-seminar sa ana kay para i-implement na lang ang rules dili na kuan niya at the same time at least na ay tawag ining kaning mag-judge sa rules ba. Para dili nila kay sagad biya ni mga tawhana pag mga ipit na ang ilahang pahimungtan ang mga moderator. Pag mga ipit na sila mangaway nag-moderator. So mas pinakamaayo nagawa sa tawag ining moderator na ay siguro mga upat or unom ka mag-judge kung dawaton ba objection or dili. Kanang kusog nga speaker sir para ting matay silang mugot og naon kay dili pangadjian maog yun. Hindi na magog kanang ilang mga patay na, di na magog kahatag og 10% mo lang din na iatan nilag ampo kaluoy gud eh. Ingon ana mga sir og mga ma'am. So sa sa karon nga panahon na mga sir mga ma'am, preparado na ta for the incoming debate. And hopefully mag-contact na to si Pastoy Dinona kang Sir Hilson for the another pre-debate conference. Pentecostal versus Katoliko. Yan. Mga wala jud bayag og mga trust pa na sila og nahadlok maulawan og pamiyaan sa ilang mga members. Posible Sir Henry. Naatay meeting ana sir before ang debate. Yes sir. Siguro basig karon lang kuan.
Kana sir kay striktuhan jud na sa moderator. Yes sir, Sir King. And natuan ang kuan sir kay gusto nako nga naapoy tawag anang kuan. Mag-isgot sa seminar mag-seminar sa rules. Sa pag-implement ang rules based sa parliamentary procedure. Kaya para at least stricto gid ang implementation sa rules. Sir din burungan niya sir maayong buntag yung mo sir og sa imuhang pamilya. So una na lang. Nagkatawa ko sa iya kay patrason na ko atong kuan, katong tawag ang gipirmahan na mo dito niya. I-challenge na ko siya. Asa ni may butang imong utok? Pagkayabag. Kabalo magid sila nga di ko moatras. Di ko moatras ana nga katong labi nagkatong sa humana sa tawag anang gipirmahan. Maumanay. Nyaming sila, wala man kapirma adto sa igayon. Ang rason ninyo nga mong nipirma kay daghang pag-erasures. Mo ni rason ninyo. Man ang gusto ninyo nga ipadala ang document without erasures na. So buti pasabot in concept approved na mo sa agreement and sa topics. Si Alado pakuyogon tong tibugol. Maybe sa pagkinsa Sir Joel. Kabalo man ko natas tinuod. Kabalo ko natas kamatuan bisan pagkinsa ilang dadon. Bro RJ may buntag, Sir Raymond Montong may buntag. I-finalize na siya kay makauula og hasol gyapon na. Ma-finalize na siya. Actually finalize naman. Na-final na Sir Raymond Montong. Nganong man kay fake man good, kurug-kurug na ron, galisod ng pamatod mao lagi. Share to ninyo tong ato ang teaser. Nagkuan naman ta. Nag-upload naman tag teaser. I-upload ninyo and siguro by next week gusto po na ako nga na Tagalog nga teaser. Ako alang ikuan si Sir Jeff Atienza para ma-edit to. Baka gusto mo ako harapin debate, sagot namin ang venue dito sa Iloilo. O sige po, no problem. Sige po, mag-pre-debate conference po tayo online. Wala pong problema, Mr. Elisa Bactani. And kung siyempre Iloilo po kayo, then dapat doon po tayo sa neutral ground. Doon po tayo doon sa area po ninyo, Mr. Sabactani. Okay. Sige po, deal po tayo dyan, Mr. Elisa Bactani. Tinalawan tong paagi ni George Tibuing. Tag-isa lang daw objection o counter. Ayaw ako, bisa pag may objection, okay ko ana. Bisa pag may objection, pero pag mo object gani, buot ipasabot pildi. Kaya natong discussion, mapareho atong debate sa tagom nga debate sa grupo Gusolpot, sa badingding ila debate, murag, murag Sir King. Enjoy mo lagi. Mga tikalom mo lagi. Wala problema, basta ang importante yung venue ay hindi po biased yung venue. The venue dapat neutral, either sa plaza or sa barangay gym. And syempre in terms of members, in terms of mga kasamahan diyan, hindi po wala po akong kasama kasi ako yung dadayon ng Iloilo eh. 'Di ba? So wala po akong kasamahan. In terms of audience, wala na. Alkansin na ako doon. So kaya gusto ko in public. Nangisog na mga SD karon kay napildi daw nila. Mo ba? Si Raymond Montong. Sir Ray, sugod lagi karon ang itlog tibugo sugod buing. Grabe po mo. So wala magkatawa ko ba? Magkatawa ko. So kato si Mr. kasi ito, yan ang hagat og debate. Si Mr. Sabactani, no problem. So iset po natin yan. Pila yung penalty sa dili mo to nga 500,000 po Sir Gario. 500,000 ang amuang penalty. Sa kana nga panahon pag dili sila mo tunga. Kasi tinuod lang kung sa kuan pa nanagog ko ebidensya. Na ako ebidensya. Sa video mismo wa to'y putol, wa gito'y cut nga video. Walay kanang edit adto nga video. Gawas ato ako ang gi-post. Pero katong yung walay edit nga kanang gitabo na ang now, na kompleto tato wa gyud ako to gi-delete. Nga naman kay kabalo ko nga mabot kay dito pa lang daan kasi kisi naman siya. Di man siya ka reklamo sa duha niya kakauban kay sa tulo ka buok ang mo decide
Dapat more than one ang mo decide. Kung dili siya mosugot, ang katong isa niya, ang duha niya kaubang kinisugot man, murag wala nakaagi og debate. Wala pa yun nakaagi, sir. Sir Henry, wala pa nakaagi. Wala pa nakaagi kagis tibugol og debate, man napataka lang og kuan. Siya doktrina, di ba, sa SDA nga magpakabugo para magputista lang. Siguro basin. Siguro basin. Sila niya kabuot nga rin sa nagtundili. Kaya gani, sir eh. Sir eh. Sila nagbuot eh. Di ba? So, mana ang update mga sir ha, May 4, madayon. And this week, kung mauli-ulian ako, ang mahitabo is ato ang i-announce kung asa napit ang particular venue. Kagahapon, nag-message sa ako kagabi eh. Nya di man ako mabasa kay ang kanang account nga nagunit anak ko amang anak. So gabi na ako gi-check. So nag-message man siya. So mo tong inan ko dili. Final lang May 4. So mo atras dapat atrasan na ako tong sa tagum di ay. No atrasan man ako tong settled naman to. Yes sir, Herminas Dopla. Unsay comment nimo sa debate ni Paul? Actually gidireksyon na ako basig unyang gabi eh. Mag-part 2 na ako sa reaction sa Herminas Dopla. Unta di mo to nga ba para samot og katibugol si Georgia og pangolekta og ibayad. Actually, kanang 500,000 makaya na nila sa Ray. Ang pinaka di nila makaya sa Ray kanang ilang kaulaw. Sila'y nang hagit, sila'y wala musipot. Mo na pinakadako nila nga kuan. Unya kadtong mga SDA katong 70 Adventist nga mga kanang naigrado katong mga kabalo ba or even katong mga walay grado nga kabalo bitaw sa tama nga rason makaingon gyud nga di tinuod ning 70 Adventist ano man atras man ni atras man Sir John credo yo sa may buntag atras man sila di ba so kung gusto gyud nila nga tawagan ng kuan wala ni daghang istorya wala ni daghang pang chichiburichi humana eh humana ang tawag ini kuan humana ang agreement kung baga. And sa kuha, final naman good to. Kaya again, ang akong ka-istorya, di lang ka-isa. Okay lang matag isa ra to. Kaya pray, incest good niyang tawag ng iya, dili man good. Kapag akong giingon nga, gidawat ang challenge to have a public debate. Gidawat na ko ang challenge. Kung siya, pag naman sa may topic, ang gusto niya, mutoy ako pamatod, dili. At pastaron ang tema. Ako may mapamatuod, di man ikaw ang mapamatuod. Nya okay lang kung taog lahi nga tema nga ako ang gihatag. Same ang essence of objective. Mo lagi Sir Carlo. Ang makaulaw ana gawas pa anang mo fine sila og 500,000. Ang makaulaw na kay posible pa nga naay mga sabadistang mga hawa nila. Labi nang kaning mga sabadista nga mga edukado. Ano di man ko nila suklan? Anong dilim na ko nila adtuon? Di ba? Dapat ila kung adtuon kay makaulaw. So, nag-challenge siya. Pagkaman sila rapin mo atras. Ako aman na ko. Kaya naaman tong record nga nag-challenge sila. Pagkahuman na gidawat, private conference siya. Pagkahuman, nilubag lagalit. Nilubag lagalit ang tawag ining argumento. And after na, mahitabo ang venue, sir, na ay option po, sir. Sa barangay San Udaka, sir, Digos, sa doon raman po sa downtown, daghan kaayong paryente na mo diha. Pwede. San Miguel, Udaka. Pwede, sir, pwede. Pwede ta mag-secure, sir, no? Pwede. At least na tayo option, either Aplaya or sa Udaka. Pwede, sir, King Vice. Istorya na tana, sir. Kung si Bro J. Carlo pa, sir, wala pa daw ni Agi si Georgia Tibugol o sa debate, mo di ay walay hanaw, mawalagi sa Ray. Bro PJ Talaba, may buntag niya mo siya. No, nakatawa ko. So, atangan ninyo na mga sir, mga ma'am ha. This coming May 4, 2025, Digos City, mahitabo ang debate. And, yun, Sir Frederick Camerotes, may buntag. Yeah, dayon, hindi na pwede nga dili madayon. Niya ako ang ikuan si Sir Ramil o si Sir Carlo, for tawag anang sila mohatag og kining kanang usana kana bitaw nga conclusion and rebuttal si Ramil and Sir Carlo kanang style nga gigol ron sir wa na mutabang nakauban niya ana mao lagi mo na problemahan niya
Pero actually, daghamon ko mga nakita niya nga kuan, nga mga posible gipangayuan niyang tabang. Actually, ang plan B ana nila, mapugos gid sa lagadto. Mo plan B nila. Plan A nila, ilaha kung sigingon ana ilang bingon sila nga kambyuin na mo ni man di nimang sipot mo ni plan A nila. Kundi ta madala na sa plan B, mo ato didto nga naa siya mga kauban. And syempre, kung ang tawag inong debate mangod sa duha ka topic, upat ka set. Upat ka set na 2 sets per topic. So possible ang matubang sa kuha upat ka buok kay lahi per set. Ingon ana ang ako ang tanaw. So ang ato ang pangandaman upat ka tawag ining utok nga posible nga mo ni mga madagandaganan lang nga mga argumento. SDA timang talaga gapatuga-tuga og challenge o nya di ay musukol dagag alibay lisod ka ayo pamatud-an ang faking sekta nga mga SD kaya ganit siya buswakwong yes Sir Jardy may buntag nimo busy na ang mga schedule nimo sa mga debates siya nagpanic na sila mao lagi. Pero actually ko alam duha naman ako ang kuan karon ako pangandaman ng isa pa. Actually, na ako gusto ng mga himuon nga mga plano, pwede pa na ako mahimo pagkaskado kagahapon. Nagsulay on time kagahapon, pero nakambrasa man ang ako ang bugoy og iro. Nya gusto na ko pa-inject ka na Miss Center, kinangay og kanang referral ba. Kay dili man mo inject ang munisipyo kung tawag anang wala referral from the barangay. So, puting inita, pagkabalik na ko diri mo naglain akong lawas, mo tong antong karon pasalango ko. At angipod ninyo ang paghilak ni Madam Georgia. Boy. Mas mayandagan sila sir aron dagan mao lagi. Pag abot sa consignation bukya mao lagi. Mao lagi. Actually, ang stand manggod, mag-stand manggod sila. Wa mo gyud makapugong, mo nang makapasasa gud sila og pamakat. Pag abot sa cross examination, diyan na sila magka tulimbang-tulimbang. Ilyang storya ng Sir RJ kay si Pablo manangiti guro ni Sir. Mananggiti si San Pablo daw ang nahimong leader nga dili daw San Pedro. Mao ba? Mahimong leader dili daw San Pedro so akong gipangita. So granting at admitting kung si San Pablo maoy nahimong leader akong gipangutana kinsa may nagsunod mao pod lagi. Tinuod na Sir Jun. Di man sila katugbang ana. Kasi to amang good ato ang ginahimay-himay kasi mga papa ana nga panahon unsa mga nanghitabo sa tuang level. So mo na mga sir, May 4 ha. Again, May 4, 2025 na debate yung mahitabo between us and the Seventh-day Adventist. Ay mo itag video sir ba katong Satanic Church nga nagparihog bawal sa daw. Suko jud sila maayo kay makita nilang sige sir ako daghan pa ko mga nakabinbin nga video nga akong buhatanan og reaction Sir Almags. So ako nang i-appeal sa ako ang lineup nga kuan. So kato lang sa una siguro and unyang gabi mag-live na punta for another reaction kang Bulokpol Alima katong debate kan sila kay katong sa first patong part 1 nato ang ako ang gikuan lang adto katurang first half set sa katong unang pangutanag tubag. So ang mahitabo unya ato to i-continue then after on that another na pod nga dawag ining set na pod sa ilahang debate ato ang reaksyonan. Ang mga sekta Dres Pinas muragayin si incomplete reading tinuod na Sir Romeo 23. So kana lang una mga sir nagpahibalo lang ko. And ang atong schedule for the program, morning Facebook page, pagka afternoon, 6:30 p.m., mo na nga to ang YouTube channel ang mag-live. Maayo ako ng atangan, sir, basta ikaw mo debate, sir, mag-atang jud ko, kay daghan ko, makatunan, dili jud na sila kabarog, maulag din Sir Frederick. Ang mga SDA nga mga walay bisyo, pero murag nakakokain, nung nakasyabu, dugangan, pag-gabagakon. Grabe po ka, Sir Jason. Grabe po. Gispon juga. Salango juga. Pasensya. Okay, sige. So, kita-kita taon niyang gabi for sa YouTube channel ta sa Dalay Catholic Apologist na mga sir. Dito ta mag-stream. And mag-upload ng mga videos karon taon-taon, mag-record pa ko.
And para ma-upload na to sa tuang para daghan ta makatunan ano ba. Para daghan ta mag-uban nga pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Piti na pod ning panubag sir sama sa gingon niya sir mabaw daw ang buhok mubo daw ang buhok si Kristo sa akong gipangutana og picture o bisag imahe ni actually puro naman na sila imagination sir John. O maguna sila kabalo sa tradisyon sa mga Hudyo. Ilabi na katong mga sekta sa mga Hudyo. Nagtuo siguro sila nga ang one Jewish religion wala pa mga sekta-sekta. Manang wa nila gitun-an ang background ni Kristo. Mo lang nga pataka lang og interpret sa balang sulatan. Sir, nahuman na nimo tong yes sir. Nahuman na nako tong PDF programmer gyud kaayo. Kay sa isa ka band paper, bali tulo man siya back to back. Ako pa tong i-final karon kay katong pag-print ko usa is nakuan magud siyang murag nahiwi siya ba. Dili siya magtunong sa likod. So paningkamutan nako nga ma-print siya. Pag-abot sa pag-abot sa second part ana. Yan po nato nga maabot na salamat kayo sir. Malingaw ko anang short video nimo, daghan kayog mag-react. So kayo sila nanagan yung mga hagit ug sumbagay sa kuha. Nanagan yung mga hagit ug sumbagay. Ano ako ang reels? Mga hagit ug sumbagay. Sige lang, sige. So kana lang una mga sir ha, and atangin niyo nya taon mag-upload og reels para sa to ang Facebook. Okay, in nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Ave Maria gratia pro Dominus tecum benedictus mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ma'am Maris Samson Sarmiento, yes ma'am. Good morning from mga defensor, mga magagaling na defensor from Tagum or Diocese of Tagum. Good morning sa ma'am. Shout out sa tibok nimong pamilya. Sa ngalan si Bugpera Silvia Poliapunto Government ng Panguluhan ng Pangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa kumakabanan sa LCA o gusto ng mga Katoliko na nagasubaybay nagatabi nagasuport sa programa kini yung ubos nga lagad ususuportong Katoliko sa RG Seno. Temporaryong manamiligimingon. Sir Praxidis Kalimpong, good morning. Ito sa Sir Viret, Freedom Katolikam Defender. Kay papaka tong yana. Mulagi. May buntag yung tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.